Dunay mga bagong traffic enforcers sa Mandaue City nga gi-hire aron madugangan ang ilang puwersa sa kadalanan. Gipahinumduman nga magtinarong sa trabaho ug malikay sa temptasyon. Ang report ni Nico Sereno. Gipaubos sa komprehensibo nga seminar o training kining bag-o nga mga personnel sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue. 23 ni sila tanan nga na-hire sagad adto i-deploy sa field isip mga traffic enforcers. Idugang sila sa puwersa sa team hulip sa ubang nibiya nga mga personnel. Mahog nga mga backup ba kay kuan kanang karon jud nakuhaan yun ang mga personnel, so at the very least kini sila at least makatapak. Human sila ma-train, ma-deploy na sila sa field sa ilang trabaho ug lain-lain nga mga assignments. Apan pakuyugon una sila sa uban nga mga enforcer aron matudluan ug magiyahan. Ang giklaro sa labaw sa team ngadto sa mga bag-ong recruit, ipabilin ang kaligdong sa trabaho aron dili maapektuhan ang ilang pangimpleo ug panerbisyo. Ako, zero tolerance yun to corruption kay especially kung naag yung tay glaring na ebidensya, wala gi bisan kinsa pa na iyahang bakir diha. Mao man ginay ko ang mandato. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.